Mayong hapon mga badi, so karon siyempre kay hapon naman magpakaon na ta sa atong mga binuhing baboy na igagmay na putay dagko-dagko diri. Ug siyempre kay lami kay ilang kaon awa tay laing mahimo diya magtan-aw sa ta pero magkabo sa tag tubig para limpyo sa ilahang mga hugaw kay daghan kay sila gahugaw nga palibot sa ilahang higdaanan dahil sa ubos ilahang mo ni ato limpyohanan mga badi magkabo ta og tubig para malimpyo na. Ug dili kayo layo ang among kabanan og tubig kay dara pud sa ubos sa ilahang tangkal mao nga diri ra pud ta magkabo duol ra kayo ug tin-aw kayo ang tubig mga badi walay lubog gikan pa na dito sa babaw badi kay na may tubo dito pud ang among tabay. Siyempre diri sa ubos amo na siyang gihimo jud siya og kabanan ug di ta maglangay-langay kabo diri kay gamay ra kitag oras. Siyempre batsi din ta balik din dito limpyohonon kay porting pagka daghanag hugaw dito mga badi. Mo ni among tangkal badi wala ra gilid sa kampo badi dapit ra ubos sa kampo ba para dili kayo dool sa among balay o dira o mo ni among limpyohanan diri bali buntag uto hapon ako limpyohan bali padi malimaho mo ni ako mga gipalimpyuhan bali mga amigo na ko ba managkaon no pero ang ilang mga kauban na pikas bali kato mga dagko siyempre wa pa nahuman ug siyempre mo ni nawong sa mga naglimpyo bali usag tag-iya ning tangkala bali tanawa na yang nawong murag giduka pa madingali ni pero siyempre nagkaon mo pagyapon mo magkaon ato mga badi ari ug mao ra to mga bali salamat sa pagtan-aw.